and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ania, ang pipila na lagid kayugto ni naghinapos tang sugidlanon. Anastasia, kinsa ka? Ibilin ang mga hayop ang tanan nga alang sa among kasal. Aw, kon maoy mong pagbuot day. Ikaw ka matuman. Nanon niya pa mo din Hapit na mapuno ang sakinan nga gikuha sa kapitan. Pero ipagamit niya ang dump truck aron mahurot-hurot gud og bakwit ang mga tao din Siguro ang mga tao, Jay. Ikaw di ay. Ako may mupugong sa hangin ingon man sa bawd nga mo'y makapahimong alaot sa katawhan. Ayaw kalimot. Kasal na to ugma. O ang atong kasal mo'y hinungdan ning akong sakripisyo. Anak kuyog na lang namo. Huwag daotang mahitabo na ako, ma. Sige na, biya na mo din Day. Sige na mo, angkol. Pamiya na mo din Mao ni ang atong gikahadlukan. Sige na. Dadanan niyo si Wena. Dili ko ikaw biyaan, Sakripisyo ning ako, Jay. Sige na. Andam ko mo sakripisyo. Dili pa nagsabot naman ta. Nagsinaray ta nga sa tanang mga pagsuway. Kitang duha mo imo atubang? May nakita ko. Usa ka lugar. Magkatubang ko sa dagat. Unsa? Maring Milay, paripan niyong hain naman ang mga bata. Sila si Anastasia ug si Jay. Wag yun maminaw, Mari. Oy, milakaw si Anastasia. Unya nagsunod si Jay. Maginuno nga magkuno silang duha. Oy, biya ay. Dili na mahimo, Mari. Oy, ako silang apason. Mamiya ta din oy. Magsugod ang bagyo. Mamiya ta din mamiya ta. Maring Milay, paripan niyong. Kamu na lang mahibaw sa akong mga anak, ha? Dili ko mahimong biyaan sila si Anastasia ug si Jay. Oy, kon magpabilin ka. Magpabilin sa Ay, ako, Sam! Ay, asa sa ko eh. Magpabilin ko din aron dunay makaunon sa kong amiga. Oh. Ay, Ayaw ko mo panganaog sa truck. Pero dili taman larga. Anong dili man ka? Di muluasod ang amo man kinabuhi. Naibahaw ko. Si Anastasia remuluwas na to. Pero kung nangahadlok yun mo, pabilin mo din sa truck. Kinuo ko. Nag-anam lang kakusog ang hangin. Mare, dali na Mare. Ato nang atuon si Anastasia. Uy, magdali ta kay tingali ko sa mahitabo nila ni Dayanong din Jay. Padayong mikuso-kuso ang hangin. Ginoo ko, ang dagat, Murag giinat ang dagat pa yung sa laod. Pagkadakong hunasaan. Diyos kamahanan sa tanan. Imo ko gitugahan sa imong gahom. Mahal nimo ang imong mga anak. Makatugot ka ba nga ibanlas mo na nandakong bawd ang tibuok katawhan ning dapita? Kinsa man ko nga makapugong sa imong gimbutan, Diyos ko. Kinsa man ko nga dili mo dawat kung silot magani kini katalagman nga imong gipakita nako. Dili ka ba day maluoy sa mga bag-o pang gianak? Sa mga bata kansang paglaom ana arag yun sa imong mga kamot. Mahimo ba, Diyos ko? Ako na lang isakripisyo. Maluoy ka sa mga katawhan. Dungga kini ako pangamuyo nimo. Ginoo ko, tanawan ninyo ang bawd. Minay nas pagsaka. Alam mo na kaday giingon nila storm swords. Nga kun ibanlas na, musaylo na sa kinatas ang lubi o mubanlas sa tibuok natong barangay. Dili lang din sa atong barangay. Kung dili, lakip na sa atong mga kasilininganang mga barangay. Di na lang tamanagan. Kay bisag kayan taong maong baod. Mapanulas man lang gihapon Uy, pa. hala Mare, nagdupa si Anastasia nga nagatubang sa dagat. Samtang si Jay hugot nga migunit sa abaga ni Anastasia. Hala, tanawan ninyo ang bawd! Tanawan ninyo ang bawd! Daw dili katuhuan. Kung wa ko pa makita ang bawd, dili yun ko magkatuo nga ang bawd may balik sa dagat ug nahimong malinawon ang dagat. Usa kini kada kong milagro.
Usa kini kadakong milagro. Ingon sa may pagtuo ang magkusog kaayong hangin. Ug murag nahugno ang baod sa iya na untang pagbanlas. Milagro gyud kini sa kahitasan. Diyos nga maluluyon. Daghan kay salamat sa imong kaayo. Daghan kay salamat nga wa mo ihapak ang gianda mong silot alang sa imong mga anak nga nagpabaya na lang sa imong pagtulunan. Oh, kamahanan ka gyud, Diyos ko! Kamahanan ka gyud! An, murag dili ko makatuos ako nakita. Jay, pinangga kita sa Diyos. Iyang gihupay ang masok anong baod. Ingon man ang nagpanikad nga hangin. Jay, mangluhod ta. Maluhodaan. Pagpasalamat ta sa Ginoo tungod sa iyang kaayo. Salamat nga wata pakyasa sa tuwa sa langit. Aron iyang ihatag nato ang kalipay nga atong gipangandoy. Magpasalamat taan. Oh, ang mga taoan, nasa may bayo nagpasalamat. Namakbak sila sa tumang kalipay nga, wa madayon ang katalagman. Unya na nato sila himamata, Jay. Ipadayon ta magpasalamat sila bang makagagahom tungod sa iyang paghupay sa katalagman. Magpasalamat ta, Jay. Oh, kamu tanan, panluhod, panluhod. Aga kita mapasalamat nga wa madayon ang bagyo. Ug nakakita gyud mo sa baod nga may barog nga mapagarbuhon kaayo. Pero naluhas ta. Bitawan no? Mura-urig nagngising nga rin ato. Murag nanganti. Nabantay mo! Kay huton tamang tanon. Manoy luhod na. Dunganan nato sa Anastasia sa iyang pagpasalamat sa katalagman nga wa madayon. Anastasia, daghang kay salamat. Ayaw mo pasalamat na ako. Ang labaw makagagahom ay naghatag og timailhan nga kitang tanan iyang pinangga. O kaya kitang gimahal. Ato ning tugbangan pinaagi sa pagsimba matag Domingo. Kanang kinasingkasing gyud nga pagsimba. Aron malipay ka nato ang tuwa sa langit. Ayaw usab ninyo kalimte. Nga mahalon usab ninyo ang kalikupan. Kay kini, iya usab sa tuwa sa langit. Ang Diyos mo'y naghatag ka nato kabukiran, kadagatan, o ingon man kining halapad nga yuta nga atong gipahimuslan. Kung limpihon nato ang atong kalag, kinahanglang limpihon usab nato ang atong palibot. Gikan karon, dili na mo magpataka og labay sa inyong basura ha. Pagbutang mo og duha ka butanganan sa inyong basura. Ang usa para sa malata ug ang usa sa dili malata. Ay, mutabang sad ko sa pagbantay aron kanunay limpyo ang atong palibot. Salamat kayo, Rosing. O kay ni amagyud ang tanan kong katagi barangay. O ako ning pahimuslan. Unsay mong buhaton ma? Anastasia. Pasaylo ako sa pagpatakag saway sa imong gibuhat kaniadto. Dako na ikahiyong tamparos sa akong pagkatao ang pagmugna ni adtong petisyon aron nga mapahawa ka ini dapita. Kikinahanglan ka di ay kaayo namo. Marasing, dugay na to. Kalimti na ang nangagi. Kay giintrigahan ka lang. Padungga lang ko nga imo na kong gipasaylo, Anastasia. Wala kayo naon-naon pa, ma. Dugay ka na kang ipasaylo. Oh, salamat. Daghan kay salamat. Dayon pinagkasal. Yes! Unsa ka? Nalipay kay ko. Nga wa madayon ang bagyo. Aron madayon gid ang atong kasal. Pinangga kita sa tuwa sa langit, Jay. Gusto kaan, busa, umulo nato ang mamahimo nato mga anak nga mamahimo buotang anak sa Dios. Jay, nakabantay ka ni Wena? Ha? Wala ko siya makita. Bisag dito sa baybayon. Bitaw no? Labo na. Mo pagarbo madayon to siya. Ato siyang pangitaon, Jay. Dili. Way reklamo, hay. Sige na. Abi ni mo an, hangtod karon, dili gyapon ko makatuos sa ako nakita. Ang bahod ni barog. Mura siya nagtigom og tubig.
taas. Nagkaanam og taas. Unya, sa kalit lang, hinahinay siyang naunlod. Mitipon sa dagat. Ingon ana ang gahom sa Dios, Jay. Nalimot ka, ang Dios mo'y naghimo ning kalibutan. Subo lang palandungon nga ang mga tao rasab mo'y migupa sa iyang kalibutan. An, Kung mga anak ganita, tudluan ta sila aron mahigugma sa kalikupan. Aron libyuhan nila ang palibot. Dali na, pangitaon ta si Wena, dali. Nang Milay! Ang ngayon kay si Dayan sa iyang bridal gown, no? Maobitaw. Ay, hasta sab ka nang! Ang ngayon kay ka sa gown nga imong gisulob. Ikaw di ay, dili. Ang ngayon po, uy. Oh, syempre. Uy, nang abibay yun ako di madayon ang kasal, uy. Gamhanan gud ay ang pag-ampo. Kadat lang nang. Wala lagi ko makakita ni Wena. Dili pa nga gipatahian man sa siya ni Dayan o si Nina? Aron niyang isulob sa ilang kasal ni Jay? Nabalah ka ganis Anastasia kung nahain na sa Wena. Kay wa magyud niya makit eh. Dito ra dahil iyang kwarto. Gibatig nervyos. Ingon siya di kuno siya motambong sa kasal. Hinuon ay nalipay na lang sagko nga dili siya motambong karon. Kay tingalig maghimo lang siya kasamok. Ha? Hala nang Milay! Oh, ngano? Ni si Wena nang! Nag-ilis! Tan-awar god! Hala nang Milay! Para maayo na si Wena! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!